mga hulagway lamang sa umaabot nga mga butang. Apan ang lawas, the one who cast the shadow, is Jesus Christ. Meaning, all of the symbolism, all of the shadows that were spoken of in the Old Testament in ordinances, in rituals, in ceremonies, all of them points us to the fulfillment which is in Jesus Christ. Everything was fulfilled in Christ. Mao kana nga sa Galatians, nag-ingon po si Apostol Pablo, the law is our schoolmaster, our tutor to bring us unto Christ. Ug mao na ang katuyuan sa balaod. Mao nang katuyuan sa pagbantay sa adlaw nga Sabado. Adam and Eve were completely righteous when they were created. They walk and talk with God as regularly and as naturally as they walk and talk with each other. But they were at rest in its original and its fullest sense. Kauban nilang Ginoo. Wala sila gatrabaho dito sa Garden sa Eden. Everything has been provided for by the Lord or by God. They relied on God for everything, for provision. Wala sila mga kabalaka, wala sila kaguol, wala gibati nga kasakit. They had no frustrations, no heartaches. They did not need God's forgiveness because they had no sin to be forgiven of. They did not need consolation because they were never grieved. They did not need his encouragement. Wala sila nang inanglan og mga gitawag na to encouragement because they never failed. They only needed the fellowship with God because they were made for Him. Mao kana ang usasang makita nato nga katuyuan sa Ginoo. God made us for fellowship. Ug that fellowship was broken diha nga atong unang ginikanan si Adan ug si Eva ilang supak ang sugo sa Ginoo. But now, that gitawag nato nga what was lost in Adam is now restored in Jesus Christ. Kung kita muduol kaniya og mosalig kaniya, mao kana nga naay laing kapahulayan nga nagahulat kanato. Kung kita mosalig di kang Kristo Jesus, mao ni ilang kapahulayan. This was their rest in God, the time of fellowship with God. God completed His perfect work and He rested on the seventh day. And they were His perfect work and they rested in Him. Ang ilang kapahulayan, ang ilang pagsalig na dito sa Ginoo. Apan diha nga nagsupak sila si Adan ug si Eva sugo sa Ginoo. And Satan began to impugn iyang supak ang pulong sa Dios ug ang integridad ug ang gugma sa Dios. Adam and Eve chose to believe Satan. They trusted Satan rather than God. And when they lost their trust in God, they lost His rest. Walay kamaturan. Nawala sa tao ni Adan ug ni Eva ang kapahulayan nga gipromise sa Ginoo diha nga gisupak nila ang Dios. Ug mao kana karon ang kapahulayan nga gisaad sa Ginoo, and Christ is trying to restore now. Wala kitay kapahulayan apart from God. Ug nga our hearts, mao kanang giingon ni Saint Augustine, our hearts are restless until they found its rest in Thee. Ang kinatibuk-an nga katuyuan sa Biblia ug sa buhat sa Dios in human history has only one theme, and that is to bring back man into the rest of God. Ibalik kita ngadto sa kinabuhi nga gina-enjoy nato sa una, gina-enjoy sa una natong ginikanan, that fellowship with God. And to accomplish that, God had to remove the barrier to the rest, the barrier which separates Him from man. Iyang gipadala si Jesus aron sa pagbuhat niya na to provide again for man's rest in his Creator. Pinaagi kang Kristo, kita nga mga patay sa atong mga sala are again offered life. Ug mao kani, rest is another name for life. Life as God meant it to be. Life that is in fellowship with God. Even the people who lived before Jesus were saved on the basis of what God was doing through His Son. Si Jesus mo'y nagpasan sa atong mga sala o nga pinaagis kapahulayan nga gihatag sa Dios, maangkon lamang kani sa tao kung siya musalig diya kang Kristo Jesus nga maluluwas sa iyang kasing-kasing. Mao kini nga atong nakatunan atong miaging pagtuon nato in the first 7 verses. Karon isgutan nato the nature of that rest beginning with verse 8. Nag-ingon siya dinhi sa verse 8, for if Jesus had given them rest, then would He not afterward have spoken of another day? For
There remaineth therefore a rest to the people of God, na ay nagatagad, nagahulat, nga kapahulayan sa mga katauhan sa Dios. For he that is entered into his rest, he also has ceased from his own works as God did from his. Unsay gitawag nato nga ang ugali niini nga kapahulayan? What kind of rest is this? The nature of this rest. Unsa kani siya nga kapahulayan nga gipromise sa Ginoo alang kanato? Akong basahon din sa Cebuano nga Biblia, although dili kani King James nga Cebuano, apan basahon ako din siya, kay kung si Josue nakahatag pa kanilang pahulay, dili na unta ang Dios maghisgot pa og laing adlaw. Busa dunapay adlaw sa pahulay alang sa katawhan sa Dios, kay bisag kinsa nga makasulod og makapahulay uban sa Dios, mo pahulay siya sa iyang mga buhat, ingon nga mi pahulay ang Dios. Unsa nga kani nga klase sa pahulay ang gisgutan niya dinhi? Number 1, it is spiritual. Espirituhanon kani nga pahulay. Mao kanang gisgutan niya ug atong gikasubo nga King James version diri nagamit sa word nga Jesus, when actually it is referring to Joshua when he actually brought the people of God into the promised land. Ug mao ni ang gisgutan. Kung si Josue mo'y nagahatag kanilang kapahulayan, wala na unta ang Dios nagisgot og laing adlaw nga human niini may tungod sa kapahulayan nga iyang gisaad. Apan naghisgot siya, there remains therefore a Sabbath rest for the people of God. For the one who has entered his rest has himself also rested from his works. Kaya ang tao nga nakasulod sa pahulay sa Dios, siya mismo nagpahulay gikan siyang trabaho, ingon nga ang Dios nagming pahulay usab siya. Diyan nato makita ang atong sitwasyon, ang kondisyon nato nga mga tao. Kita gikan sa una naningkamot nga makabaton niini nga pahulay gikan sa Ginoo. Ang kaluwasan sa atong kalag. Ang pahulay, ang kinabuhi nga puno og kalinaw og presensya sa Ginoo, fellowship with God. But dili nato na ma-achieve sa atong mga paningkamot. The more we struggle, the more we work, and the more we labor nga makabuot nato kani nga pahulay, the more nga we are in anguish, the more that we are troubled. O kanang Biblia nagahisgot og pahulay by faith kung saligan nato si Jesus. Tuuhan nato siya. Ngatong maluluwas sa atong kasing-kasing. Busa espirituhanon kani nga pahulay walay lain. Akong gi una-huna ba nga naay mga tao nga nabiktima sa linla og limbong sa yawa ug sa kalibutan. Bago lang namatay si Whitney Houston ug sa unang pila na katuig nga minglabay si Elvis Presley, the king of the rock and roll sa kalibutan, namatay usab. Abi yung gisgutan ako ni sila nga duha tungod kay si Whitney Houston was a Baptist Christian. Si Elvis Presley has also grown up in the church. They were members of the choir. Si Whitney Houston, mga membro sa choir, mga maayog tingog. But gipangita nila ang popularity, gipangita nilang fame sa kalibutan. Imbis nga gamiton nila ang ilang mga talent, ang ilang hiyas sa pagpangalagad sa Ginoo, gigamit nila sa paglingaw sa kalibutan, and in turn they had amassed wealth. Nagkwartaan sila, nagsapian sila. But ang atong ikasubo kay wala sila'y kalinaw o wala sila'y kapahulayan tungod kay ang kalibutan malimbungon, ang demand, ang attention sa kalibutan, focus sa ila, o nga they wanted to please the world, they wanted to remain popular, ihatag nilang gusto ang gagustuhan, ang ginapangayo sa kalibutan sa ila, o nga adulation, nato nga